Karong hingpit na nga nahukman sa kinahitas ang korte nga wala gayud anomalya nga nahitabo sa pagpalit sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa na-controversial nga Balili property. Hingpit nang makahukom ang mga opisyalis sa Kapitulyo kung unsa ang buhaton sa maong propiedad. Excited na si Gobernador Gwendolyn Garcia nga sa katapusan makabenepisyo na gayud ang mga Sugboanon gikan sa Balili property sa una maoy tinubdan sa mga pagsaway bato kaniya. Apan karon nakita na gayud sa katawhan nga mas dako gayud ang ganansya nga makuha sa mga Sugboanon gikan sa Balili property. Kahinumduman nga gipalit sa Kapitulyo ang maong 24.7 ka hektarya nga yuta nga gipanag-iya sa pamilyang Balili didto sa Dakbayan sa Naga nga kanhi lungsod pa kaniadtong tuig 2008. Gikan sa orihinal nga fair market value nga 680 pesos kaniadtong tuig 2007, gipaubsan sa mga Balili ang presyo ngadto sa 400 pesos matag metro kwadrado ug nakakuha pagyud ang probinsya og discount mao nga napalit lang kini og 396 pesos matag metro kwadrado. Gikan sa orihinal nga 98 million nga presyo nga gibayad sa Kapitulyo sa 24.7 ka hektarya, ang kantidad ni ini karon misaka na ngadto sa 7,500 matag metro kwadrado o kinatibok ang kantidad nga 1.85 bilyones ka pesos. Niadtong miaging administrasyon, gidonar sa Kapitulyo ang 2 hektaryas ni ini ngadto sa mga landslide victims sa Naga. Kani adto inig-ingog Balili, ikuyog dayon Gwen Kawatan. Karon inig-ingog Balili, takom lagi. Bisan katong kusog kaayo manawag nako kani adtong korap. Wa lagi mo take up anang Balili nga kuan, akwital. Apan bisan pa man misaka ang presyo sa maong propiedad, walay plano si Gobernador Garcia nga ibaligya ang Balili property. Kaila mo nako, di magi kong baligyag yuta sa probinsya. We hold on to it. We increase its value because this belongs to the people of the province of Cebu. Ato ra i-increase ang value and we look for ways to earn from that property. That's the way we do it. We are very, very careful with people's funds and people's properties. Kaning mga yuta sa probinsya sa Sugbo giangkon ni sa mga Sugboanon. Angay lang nga di tani ipamaligya. Di magay ko gusto mo donar. Kahinumduman nga una nang giplanuhan sa Kapitulyo nga anha sa Balili tukuron ang giplano nga waste to energy nga proyekto ubos sa build transfer operate nga scheme. Gani gideklara na ang Balili property nga economic zone tungod ni ini. Apan wala kadto mahinayon kay napupos na ang termino ni Garcia isip gobernador. Karong tuiga, matod ni Garcia nga ipadayon gayud sa probinsya ang waste to energy nga programa ug naghuwat na lang ang Kapitulyo og mga kumpanya nga interesado ni ini nga proyekto. Hinuon, wala pa makahukom si Garcia kung ipadayon pa ba niya kini nga proyekto didto sa Dakbayan sa Naga. Dugang sa gobernador nga iyang paningkamutan nga magpadayon og saka ang asset sa probinsya aron daghan pa og mahimo ang iyang administrasyon nga mga proyekto nga ipatagamtam aron makatabang sa kinabuhi sa mga Sugboanon. Kay dako tag responsibilidad sa mga Sugboanon. Nga gamito nato atong kukote ug unsaon na nato pag increase value, earn revenues aron ato na ma-translate to infrastructure, services, and other programs to benefit the Cebuanos. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.